sad ni again ang inyong Auntie Lira. Wa na ilain. As you can see, nag-makeup ko. Bago lang jud ko nahulbot sa akong pag-live ganiha para sa eyeball makeup look. Mo gani yung kailangan mo ni inyong itsura kung mag-eyeball mo para guwa mo dugo ang inyong ka-eyeball. Plitire inyong gasto, but ay mo sagot na doon mo check-in ha. Too early. Sayo pa kay standan, abi pa lang humok tag ilong. Palugit sa, di ba? Yung ana gid na igtan-aw ninyo kailangan pinani gid na, ha? Yeah, okay ra ko. Ikaw. Marang amnoy. So guys, adi pa ta magsugod, magdali ta kay mangumpra pa biya ko human. Naghapo kay kog kuan. Galigo pa ko sa kong iring. Kuan, i-greet din ako. Hi, Light Tabs! Hi, Light Tabs! Ug sa imong friend nga si Fush Yumang. Oh, gi-greet na mong duha. Hi ninyong duha. Salamat jud kay Light Tabs. Nga wa jud ka mapuli og ganang tan-aw sa ako mga videos. Og si Agaw Nathan, doon ako magkaig-agaw na ta kakadugayan kay sige ra ko mention, love you ninyong tulo. Ni alabi na gyud si Light Tabs ug si Agaw Nathan. Onya, naasay ko'y laing i-shout out. Bag-o ni siya si saan ni siya? Raybogs TV. I-follow sa ninyo yung channel. Hi Raybogs. Salamat sa imong mga message na ko sa inbox ha. Ko ha? Og si Koan. Hi Raybogs TV. And then si KL Sagap Mage. Hi. Mage ni or Mage? Mage? Ambot lang. Basta KL Sagap Mage. Yeah, hi sa ni Joy. Again, Joy, hi. Mo ni siya akong best friend na akong igagaw, si Joy. Ug sad na akong mga kababata sa Banawa. O sige, mauna ni. Nahurot na akong kuan kay. Sige, magsugod na ta sa atong suwat magtatampo. Hello, auntie. Itago na lang ko sa pangan nga Jake. Grade 9 ako, auntie. Minor. Grade 9 ako, auntie. Akong mga friends kay makita na ko nga naa sila yung mga uyab. Masuya man ko, auntie, uy. Ganahan man unta ko nga naa ko'y someone special. Ginoo, someone special. Maayo man ko og porma. Pirmi kong nit og humot. Dili ko baho og ilok. Kay pirmi man ko mag-spray og axe. Magbaon ko pirmi deodorant. Axe akong gamit. Unya sakto man pod ko og allowance, maka-extra pa ko og date man gali. Ambot ante, nasuya na jud kaayo. Ganahan ako maka-experience nga naa ako'y love life. Unsa man ka ako maayo buhaton ani ante. Salamat Auntie Lira, gwapa. Basahon jud kuning naay gwapa ha. Unsa man ka maayo na akong buhaton ante, mo ning pangutana? Ang imong maayo buhaton dong kay manguyab ka. Basin sig nasuya ka nya. Wa man sa gagamention din na kay gipanguyaban nga nabasted ka. Aron maka love life ka, panguyab. Manguyab ka, itry. Or basin mahadlok kang manguyab. Kasi hindi sa kang manguyab. Hindi ka manguyab. Ang una ana, pangayoan, makikila-ila ka. Mga ikag number, tawagan day nimo. Ala oy, hala old school kay ko. Dinang day uso ron ng landline no. Taxi siya. Unya sa ay gawaw. Dong, basta da unsa man wa man gud kagaingon diri og nanguyab baka gibasted ka? Or wala pa jud kay gipanguyaban gasuya-suya ara ka. Kaning grade 9 murag third year ka college. Third year high school man no? Mahapasan ko si imong basin. Oo, sayo pa kaayo dong, sayo pa kay sanini uyab-uyab. Pero hello kinsagod ko para mo tambag ana sa una gani nga sa high school pa ko ang mga kabatang mga kuan sad sayo mo sad kay naguyab-uyab uban kay grade 5 pa na nauyab sayo kay mga nanguwag. Normal ra na ay kay kuan unaha lang gyud ha, sigurado lang gyud nga manguyab man kay kawa kay hagbong. Mao ra man na. Good ayon ya. Ayo pa pamabdos kay makapamabdos kay kag babay. Dako ka problema. But anyway, wala pa kay uyab, mabdos na gihisgutan. Ani ni, panguyab og babay kay ang kanang babay, ganahan gyud na sila og kanang kuan, kanang sigihan sila og kanang storya nga nindot mga storya na ingnon mo gwapa kay siya, ganahan kay kaniya. O pero kung gusto sad ka nga magsinigurista ka, kay daghan kag kwarta kay ngon ka na kay extra allowance makalibre librihe mga amiga para manguyab kag amiga manguyab kag babay panguyab apil iyang mga amiga kay total kung mauyab na nimong babay pwede na nimo di bangkahan iyang mga amiga total ang importante sugton ka pambangkahe sa nas dip ka sugton ya aron di ka malugi
Obserbahe isa, mayhan man ang babae nga ganahan nimo. Kay di man mo tubay og text kung di ganahan nimo. Unya ganahan kay nang babae ako ha. Ako pag high school nako ganahan kay kulugiton. Unya kay wa may nilugit. Dinindot na ganahan ang babae lugiton. Nya anara nga magsige kag text niya ana kay tan-awa kung dili na ka undangan na nimo galit mahibong na maunay mo una nimo manay sakit sa babae. Kung imo ang sige hagkuan magpadidi unya undangig galit di ba na maunay mo una nimo. Unya kuan sa pag kailangan pag minarukoy sad kailangan sigurista ka. Tan-aw gyud nimo sa babae nga why gusto nimo aw agwa-agwantahan na lang ay nala ipadayon. Mas may gani ang imong panguyaban kanang na-crush nimo kung sa tan-aw nimo okay man lang og naong basin kay ikaw ha basin himilion sad kay ka pano sa tanaw nimo okay man lang gig naong kana na lang total kung di pa man ni seryoso di pa man mo magminyo experience naman ka imo ha kung naay mapakita kuan nimo para sigurado kang sugton kanang sa tanaw nimo nakauyon pod nimo ayo sad pagkuan anang mga grabe what about no ang imo sa ding type kanang Miss Campus ninyo or unsas daghan kay kag kompetensya ana sa mga sakto-sakto lang nya sa tan-aw nimo ipakita og motibo nimo ana ba no hindi ka maalkansis imong gusto ikaw ba ka level ay wala ba kanang sakto lang ba ay lang sa kay pa kasi hinawayon sa kay ka dong ayaw sa dong kana lang insakto dong unya kanang kuan sad ing paniod to imo siyang magsabot mo ana makikita kaniya kay total mailan man imong babae good kung ganahan nimo or dili basta ipadayon lang na imong kuan kailangan inigduol nimo sa babae humot kay ka unya kato sakto tay man nit kay ka di ka bahog ilok kay kanira bang ngunaan ang mga idara ra ba mangguwa na dirang mga masamang espiritu sa ilok mo nay tinghungaw yang kada sa imong baba tot brushi nagtarong kay kontra kay das babae ang bahog baba labi na panilitan magka first kiss mo wa ka ba inig ka JS prom ninyo or mga seniors prom or kanang mga junior prom diha di ba ang umpisa lang sila di confident oh kailangan confident ka ayo uwaw kumaawawon ka na pagsuhol og muhatag niya sa suwat isuwat na lang syaro naman sad pud di na uso ang suwat karon text na malangay mauwaw pa gyud ka ayaw na lahos na nya kondong balitay niya kung nagkauyab na mo dong ha nya basin day nate ikakuan diha ayaw lang sa jud pagkat-una ng check-in ha minor pabaya ka ha uyab lang sa ani nini kutob la sa mo holding hands grabe na kay kirig-kirig na ang atong kigol ana holding hands nya kung kuan di man jud ka mapugngan ana ay lang jud ka hagbong nya mas may mananghid siguro kasi mong mama oy mananghid ba na dili na concern nga makauyab gusto na siya makauyab ana panguyab sa aron makauyab ka nya lain unya na sad na sunod do na sad na tong problema kung magsige kag kanapo na ka nakauyab pero mabasted ka minaw na ko makauyab ka wa alang jud ka mga manguyab mo na problema mauwaw siguro ka practice o sige panguyab sa unya ing na kog nakauyab na ka or napo na ka nakapanguyab or nabasted ka kay lahi na nga problema wa man imo giklaro pero mao na to kung isulti okay na to panguyab sa dira pa mi ayaw kay patas imong standard ayaw ka uwaw okay sige mao na la ha laho sa pangilala oo ila-ilaha sa nya obserbahi ang babay di ba naigat basin daghan kay mo kanira bang mga babae ron marokoy na pabangkahon kag banana Q pag ayo og buko juice nya bastidon ra day ka ha pag sigiros ka kay kwarta na sa imong mama kanay imong bawon nga libre-libre sa babay kwarta na sa imong mama magpapa okay dong sige dong mao na to ang natong suwat magtatampo karong adlaw salamat kaayo Jake sa sunod na sad salamat kayo sa pagtan-aw niyo sa akong video niya ayaw sa mo kalimot og ay mo kalimot follow ug subscribe oy salamat kay Jake sa pagsalig i-PM jud kog nagkauyab na mo ha sige nakauyab na ka salamat kayo kanina sa inyong antilira moadto na ko kay mangumpra nako sige sa sunod na sad nato nga suwat magtatampo bye bye uy di mapaw